Sa din ninyo hadi ay, dito di kamkaon sa inyo. Wala naman may balay, te. Pakan ako, tibi. Wa ko ikahatag. Bisag gamay lang, te. Nang wala, hawa diri. Puspusan taga siligron. Sige, te. Salamat, te. Te, nakay pagkaon, te. May pagkaon dire. Hawa dire. Sige na, te. Gutom na kaayo, te. Asa din ninyo hadi ay, dito di kamkaon sa inyo. Wala naman may balay, te. Pakan ako, tibi. Wa ko ikahatag. Bisag gamay lang, te. Nang wala, hawa diri. Puspusan taga siligron. Sige, te. Salamat, te. Gutuman na gyud, oy. Unsaon man ni, oy. Mailag makakita kog makanan dito sa unahan, oy. Gutom na jud kaayo ba? Nagkutoy na akong tiyan, hapdos na kaayo. Dito sa ako sa unahan, bi, basin ay maluoy sa ako, ah. Miga, namay makaon diya, amiga. Ay, o ali. Uy, pasensya lang ha. Maura juga akong maidali. Okay ra, oy, at least masudlan akong tiyan. Taga-asa day ka? Taga Asunsyon daay ko. Ano nang limos man ka? Bulag manggut ko sa akong bana. Sige, salamat ha. Niadtos ako kay hapon na. Sige ha, amping. Sige, adtos ako. Salamat ha. Uy, yang. Uy, Gimo, karon palagi ka. Napagigihapit dito eh. Ali, dirito sa sulod magstorya. Ay, oh, napay panog soft drinks. Inuhaan naman na gina. O na, dagay lang bisita. Ambot, wa mo ko kay lato. Babae man to ng limos. Ako na lang pong ipakaon kay luoy man. Babae. Ah, basta, uy. Uy, nanay nakapulis sa trabaho nga katong gi-offer na ko sa imo. Ha? Kataya, imbis kailangan na kayo na kong trabaho. Sunod na lang, basig mangita pagtrabahante akong amo. Ah, sige. Kauna lang sana ko na kay gutom po ko.